matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mo'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Lunes karon sa 5 ni buwan sa Agosto ning tuiga 2024. Sangan sa to station manager Pastor Robin Sulapas kini ang inyong ka-ISR Kabisaya Nonay B. Ang mohatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa atong mga balita, kapin sa 67 milyones pesos nga locally funded barangay project na humana. 20 ka unit nga pabalay sa mga nakalingkawas sa Sindong gi-turnover. Sa kauluhan, Philippine National Police gikaingong wala pa indikasyon nga nakagawas na sa nasod si suspended Bamban Mayor Go. Gobyerno plano nga magtukod og Forensic Institute sa science-based investigation. Chinese nga batang puya gideport kauban ang iyang mga ginikanan sumala pa sa Bureau of Immigration. Kapin 5,000 nga mga tsuper ang musalmot sa Unity Walk aron magprotesta sa suspensyon sa Public Utility Vehicle Modernization Program. Balita sa gawa sa nasod, usa sa mga lider sa Hamas napalgang patay sa Tiran. Balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka pastor sa China nga gibilanggo og 16 ka tuig nakaabot sa Amerika nga hapsay. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa Iligan nga nagsibiya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, nahumana ang 19 ka mga barangay implemented locally funded project nga mobalor og 67.7 milyones pesos. 18 usab ka mga proyekto nga mobalor og 52.5 milyones pesos ang gipadayon. Kini nga mga proyekto gipondohan o giimplementar sa lokal nga kagamhanan og barangay gikan sa 20% Development Fund, 5% DRRM Fund, Special Education Fund o General Fund. 18 ka mga locally funded nga proyekto sa syudad ang nakompleto na sa nakalabay nga tuig 2023. Kini base sa taho ni Engineer Emmanuel Howe, ang head sa CPDO Infrastructure and Land Use Development and Control Division. Nagkantidad ang mga nasangpit nga proyekto og 75.3 milyones pesos. Aduna usa 25 ka mga proyekto ang padayon pa nga giimplementar. Diin 20 niini ang nakalabayng tuig og 5 sa kasamtangan nga kinatibuk ang kantidad niini nga mokabat sa 257.9 milyones pesos. Gi-turnover sa lokal nga kagamhanan sa Iligan pinagi sa Housing and Resettlement Office ang pasiunang 20 ka unit nga pabalay sa Barangay Mandulog diin midawat usab ang 20 ka mga residente sa ilang Certificate of Occupancy. Gikan ang pundo sa Core Shelter Assistance Program sa Department of Social Welfare and Development nga gihatag human sa kalamidad niadtong 2011. May numduman nga ibalik na unta
balita sa National Treasury ang wala nagamit nga pundo tungod kay milapas na sa gitagana nga panahon sa pag-implementar sa nasong proyekto apan mihangyo si Mayor Freddy Siao nga tiwason niya ang proyekto alang sa mga survivors. Ana sa usa ka gatos ka mga unit ang tukoron nga panimalay sa nasangpit nga barangay. Padayon usab nga gitukod ang 35 ka unit nga panimalay og target nga ma-turnover sa Disyembre ning tuiga. Mapasalamaton usab ang DSWD sa paningkamot sa lokal nga kagamhanan, inubanan sa mga kaubang buhatan og organisasyon nga nahimong malampuson ang naasoing programa. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalain-laing gula sa pamantalaan karong adlaw nga nahipo sa lawak balitanan ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan sa Iligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Gipahayag sa Philippine National Police nga base sa report sa Bureau of Immigration, wala pa indikasyon nga nakagawas na sa Pilipinas si suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Go. Sumala pa kang Philippine National Police spokesperson Colonel Jen Fajardo, bisan ang mga kaubanan niini nga gipangita usab ang wala pa gihapon nakagawa sa nasod. Una nang gikataho nga adunay arrest order si Go gikan sa Senado human ining wala gitambungan ang mga pagdungog sa Senado may tungod sa girid nga Pugo Hubs. Pahimangno ni Fajardo nga adunay atubangon usab nga kaso ang mga mitabang nga mitago kang Go og ang mga kauban ining akusado sa Philippine Offshore Gaming Operator Hub sa Banban. Plano sa gobyerno nga magtukod og Forensic Institute alang sa science-based investigation alang sa criminal cases, maritime mishaps o natural calamities. Kini ang gibutyan ni Department of Justice Undersecretary Raul Vasquez. Ang plano mao ang kabahin sa tulo ka mga saad ni Executive Secretary Lucas Bersamin dihang mitambong siya sa ika-75 nga anibersaryo sa Universal Declaration of Human Rights. Gipanayag usab ni Vasquez nga adunay tulo ka ambasador nga mosuporta sa plano. Mogamit ang forensic science o DNA sa pagsuta sa mga biological sample aron matumbok ang mga biktima o mga gidudahan sa krimen. Niadtong 2012 gitukod sa Philippine National Police ang DNA Investigative and Research Center nga pinakadako sa forensic analysis sa human genetic materials. Gisiguro sa Bureau of Immigration BI niadtong Domingo Agosto 4 kon kagapon nga usa ka Chinese nga puya ang kauban sa iyang mga ginikanan sa dihang sila ang gideport lakip ang uban pang mga foreign workers sa mga gired nga Philippine Offshore Gaming Operators kon Pugo. Gisulti kini ni Commissioner Norman Tansinco isip tubag sa mga balita nga ang batang puya ang nahilakip sa 27 ka mga Chinese nationals nga na-deport niadtong Agosto 2. Sumala pa niya nga ang batang puya mao ang anak sa usa ka babaeng trabahante sa Smart Wave Technology nga gired niadtong nakalabayng tuig sa Presidential Anti-Organized Crime Commission. Gisulti usab niini nga ang mga Chinese national ang gideport mao ang nahilakip sa mga nadakpan sa pagpangulo sa Presidential Anti-Organized Crime Commission batok sa mga illegal nga aktibidad sa online gaming sa Las Piñas City, Pasay City ug sa Tarlac. Ana sa 5,000 hangtod 10,000 ka mga super o operator sa transport cooperatives ang moduyog sa Unity Walk karong adlaw Lunes, Agosto 5 aron ipahayag ang ilang pagsupak sa resolusyon sa Senado nga magrekomendar sa pagsuspende sa Public Utility Vehicles Modernization Program. Magtigom ang mga pro-PUV MP group sa Mabuhay Welcome Rotunda sa Quezon City
kaganihang alas 6 sa buntag og magmarch sa paingon sa Palasyo sa Malacañang. Sumala pa sa kooperatiba o korporasyon sa Alyansang Pilipino alang sa modernisasyon, makapahigayon usab og dungan nga wilga sa ubang bahin sa nasod sama sa Cagayan de Oro og Cebu. Gipamugos usab sa Alliance Transport Operators and Drivers Association of the Philippines nga wala nahatagan og kahigayunan nga mosulti ang mga pro-POV MP group sa pagdungog sa Senado. Una niini, 22 sa 23 ka mga senador ang mipirma sa usa ka resolusyon nga nanawagan sa temporaryong suspensyon sa POV MP, samtang nga gisulti usab ni Philippine National Police sa spokesperson Police Colonel Jen Fajardo nga nagbutang na sila og border control og checkpoint gabii isip pagpangandam sa Unity Walk. Magpakatag usab sumalapang kapulisan sa ilang mobile patrol vehicle karon kun ugaling kinahanglanon ang dugang transportasyon. O karon sa balita sa gawas sa nasod, gi-anunsyo sa rebuilding grupo nga Hamas ang pagkamatay sa usa sa ilahang leader, ang hipi sa ilahang political bureau nga si Ismail Haniyeh. Gikataho nga namatay si Haniyeh tungod sa usa ka Israeli air strike dito sa Tehran sa nasod sa Iran, nga gitarget mismo ang balay nga iyang gipuy-an. Sumala pa sa Hamas ang pagkamatay ni Haniyeh, nahitabo human nga nitambong siya sa gipahigayon nga inaugurasyon sa bag-ong presidente sa nasod sa Iran. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, nakaabot nga luwas ang usa ka pastor sa nasod sa China diin na tahong gipreso siya sulod sa 16 ka tuig, kasamtangang niabot ang nasong pastor sa Amerika aron nga magpatambal ug makita og balik ang iyang pamilya. Nagpasalamat usab siya sa mga Kristohanon nga nitabang aron nga makagawas siya sa bilangguan ug makauban ang iyang pamilya. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, kaganihang kadlawon adunay nasigpatan. Sumapa sa pag-asa sa base sa available data nga gipagawas karong buntaga. Ang low pressure area na kanimahimutang sa 1,155 kilometros sa silangang amihanang bahin sa Northern Luzon. Samtang ang hanging habagat ang makaapektar sa Palawan, Visayas ug Mindanao. Ang Zambales, Bataan, Occidental Mindoro, Palawan, Western Visayas, Negros Island Region, Central Visayas, Mindanao, Cavite, Batangas ug ang ubang bahin sa Mimaropa ug Visayas ang makasinati og madag-umon nga kalangitan. Inubanan sa katag-katag nga mga pagulan karong adlaw kini epekto sa hanging habagat, samtang ang Metro Manila ug ang ubang bahin sa Luzon ang makasinati gihapon og madag-umon nga kalangitan. Inubanan sa patak-patak nga mga pagulan epekto sa localized thunderstorm. Sukod sa temperatura, dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon na nasa 24 ug ang kainiton mosangko sa 33 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 5:40 ug mosahapon niya sa alas 6:24 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa ligan nga nagsimbiya sa balaang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tiksuat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balita lokal Coney Island. Sa ato'y station manager, Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong ka-ISR, Kabisaya Nonay B. Magpasalamat ug moingon. Maayong buntag, Iligan.